Inala na amin pati barako. Lawi, inalayo amin. Layatan dalaunin. Allah. Agad daw. Lagi dua ka talaga, ay muna ka talaga nagluyo dan, naluyo din. Allah. Lagi tayo ko na mababasit. Lumbok da yad jay. Bilangan mo lamin ay. Nga? Bilangan mo lang. Manoda amin lagi ta. 15 con 18, 33. Amo mo la jay ko no da mabawas uno ko. Ay mo pa lang inalagi tayo pamosyan mo. Ay. Malitsun to yung may sa barako. Gaduda to. Ya Brad. Nggak napukurat. Oh, napukurat. Napo. Pero kan pati kami bigat-bigat ya. Jay. Puro kan yung dia damo. Ay dagiti da jay nalam jay balay. Tanda launin. Di pala timapog dagi ko, naududi. Daduma. Nagijay do nga itik mo talaga bababad eh. Parts ulo. Amom di pamayamaw na ta ulo latan. Nang GR kan naikatan daw si Pete. Uy, dagpartingan na ikatulad ako si Pete. Wala ni balda yan. Wala daw kita. Pero ni pamayan na yung didila na. Kadalusan na ba? Didila na ito Na? Kadalusan nga rin. Sayang dilalam na. Katanya juga ya karabukog na. Ranti na yan. Mangko data. GR talaga. Wala na. Dalasak ng balik dati ah. Kay subal. Kumita kayo matala. Kakarukay di pa. May supplement na si Randy lang sa kalaan. Ikatamtabal. Na, awalong ko. Karabukob. Ya, karusan na dila na mga timikat, dito ganda ito. Karusan na dila na. Nalasag namin dato. Iyo deta dila. Pati dati dila. Ano nang mga Ninong irning dete katen na data. Kimbi na. mga kami ni balay na. Abang balay. Buang balay nga na yan, gaya kan sa balay. Talaga kabisadong parts party nga talaga yun. Lamang bugaw na. Ay, dito yung patulong na yan. Pinika mo mula karabukob na natabal. Mo yung likat. Ito ni bala na. Likat ali, karabukog na lagi. Bagay si kamot lang mga sila dati. Cellphone ko. Nabagas dati. Sinutam lang kasi. Uy. Ito ni bala. Ito na nabigay pa. May pakita man ulit sa ulo na. Pangwako pati ulo na ano siya. Papatin. Ang mayat.
Bugon. Nga penginik ka mo mat. Iya lo sikpi lah yun. Labati dilo. Ano, wala nang tingnan yan. Kapay ko upin sa mga tagripod lang ako. Kumunal. Lumang galusan. Kan kawang itan na dito na pala dito. Tinagon. Duma namin kay Katanda, kasara kasla mano. Oy, ore siya. Sabi mo bumaya. Basi dito pang luton nyo. Batik, pariyok. Ano kaya dito? Narigay kiwar ka nga. Basi daw do pariyok ni Ryan. Basit yan natin pariyok mo. Basit. Kala ni siya jay. Iwon, lagi nagluton tayo ko. Nagluton tayo di Rebli. Kiwar jay rabaw na siya. Nukas dato pariyok. Kuanan ban, di kuan. Pagtungutan ban. Tasong gina ko, kumaho dia. Kumaho. Tapi tayo dadak ko pariyok mo. Dadak. Doy. Ang dati latan. Laton. Hey! Hey! Gura lang. Diba ka? Kabisado na launay datan. Manok kumaang balin. Ngunit ta para ganun na ka. Maduna. Ganun na to. Panakakinat na. Di kad kill natin 5 parts. Panangilaw, panakakinat na din. Panagdudula. Dardarubo. Tidara na eh. Sino ti chef ko? Ni Balay. Ay baging ano tumbal. Yata pagbatang sa mundo ko. Kandi regado nan. Kailangan mga pakirasang alay lang ito. Ba't di ko pare? Nalakala palunan na kita tubing. Huwag mo pang kalubyot. Huwag kalub na dito yan. Kasirola. Sus, bakit. Ini ada yang tadi batas 8. Pangalan tayo mo. Ne. Rider, ada uso. Muhammad Randi. Para balay vlog mo. Ya pudok ko mah. Panyo pag-spideran. Sinuro na niya. Ita. Spider mami natataos. Uy. Lagi na. lagi balay. Tinagan na niya isa. Pagtal na malaw. Nampay. Iya mula lagi dua ah. Mga bing nagpalpalaban na spider. Tinagtamay siya. Tuduway spider mo. Na? Damay siya. Ay bati ano ni? Lagi titlog di balay.
Mamintan Jol, sige ba din? Abisin ka na yan. Kakayat. Kabawas ko. Dardarubo. Pinapatuyo pa bago ilagay yung rekado. Kiwara ni Bart sa Jongjong oh. Oh, gimasin Jong. Oh. Ito na yan po. Yan na ya. Talaga nga detalye kung kunada nga pinaputok parts. Titi ko kermi. Merienda daw. Hindi mga nilong emek. Taltalan na di paminta. Awanti durog namin. Ay, mahukanin ka. Ay, good. Umisem ka mo parts. Uy, lagi jay man. Paminta. Pampabango. Pampalasa. Oh. Met ketilabagan na niya parts. Talagang natawid mo si kadya pa nagluluto ni nung earning. Kasi nung earning na doon pa yung mantika, nagabawasan na pa yung mantika na. Kada dyan natin na. Taka nung taasong, ipurot mo tin taasong bal. Uy, daman dyan nagparsya akong part. Uy, kasi ngamin din to, paninalang ngamin ni. Balde ko ngamin. Nayadik pa ito ba rin? Taray na. Taray na. Dara manipatan nyo. Lugin mo. Idyo. Soy. Anati soy, pampalasa, panimpla. So, labagan. Ako yung matata ulit na dan. Kaya sa tilabagan eh. Makati pa. Bal. Baka nakulbay na ta Jol. Na. Ubing mo dito. Nagbaybayag mo nga anak nila. Minsan nabaybayag tayo mo pinapabatan. Oh, gimason. Oh, kabil na jidaran. Kabil dan jidaran. Sunga dardarubo. Dardarubo. Ito ti kung kunada kakabsat na dardarubo. Dinardaraan, adobo. Ay, bugom lang ang tambal. Dardarubo. Ay, dardarubo. Nakuha.
Manganon. Pamig tayo nga ko. Saluton. Bagay no.